Sure gayos, nasang dalan diri. Magduwa-duwaan mo ko. Di, sure ko kay diri man mi dati oh, diri mi nangagi. Nya duwa man ikaw dalan. Kapuya ba rin kalaki? Uy, asa na bitong dalan di ay? Diri gani, diri. Mao gani ni. Tingan nga to katugod. Ta ta ta. Sure kaya ni, dili dalan. Diri lagi. Apod. Apod. Asa mo? Dara na mag-campaign. Pamilingaw gud. Pag-amping gayud mo sa iyong agian. Kay wa mo kabalo sa iyong adtuan. Busa! Pag-amping gud gayud mo kay wa mo kabalo kung usag lugar na. Storya man ni mo noy. Pagmanakaw me. May pa. Paita mga bata. Wa jud sila kabalo kung sila gulat nila. Buang to si Manoy. Manghadlok jud. Gani abi gurug madlok tay. Iyew. Kadungog mo? Uy, nangutot siya. Nangutot na ako. Di di na mao. Naku nadunggan ba? Di yaga yaga di ikaw ra may nakadungog kami wala. Di na jud. Pagod paminawa gud. Na. Ah, ikaw ra eh. Sige ka diri ta. Law. Ta ta ta. Uy. Di na to padayon eh. Naon sa ka pre? Sa ka din. Kita mo no? Asa? Sa lubi ba? Panan-araw ni mo na uy. Hala uy. Di na jud bata di oh. Sige. Ah, padan awra mo. Tara, ako ta. Ta ta ta. Dili Ulo sa. Sama ni isa ko. Iyon kay ko. Sige, sige, una na dito. Oh, dili sa ko ah. Yulato na nato sa diri pre. Yun na dito. Sige, sige ta. Dugayang pare adin uy. Grabe, mangihi sa kadram, mangihi ko to. Ganina pa to ba? Wa pa jud medyo oras na. Ito, lain na jud ang una-una ni. May pagpangitaon na lang nato to. Sige, may tao to to. Dito dito. oh. Nakara ka dito, turbit oh. Sige sige, bisag asa dira basta pagtaon na to to. Bulag Delikado ta. to. Duha lang ta, pangitaon na to. Di mo subulag nimo uy. Mahal gutik ka. Charot lang tara, pangitaon tara tara tara. Den, tabi, tabi lang. Asa ka naman? Asa naman yung bataan eh? Den! Nalamat, matabay. Ano lang nimo, nasunod ko nimo. Matay bay. Murag nawala kita ba? Na. Wa jud kay bawat ani, kay 101 lang ko sa inyo. ah. Patay dyan mong mamamuhala ko. Pero pre, ingon nila pre, kung mawala daw ta, baliyon daw nato itong sinina. Sure ka? Gi, mabalita. Okay na. Kupod, kira niya ko ah. Den! Atay pre, wala man Japon pre. Sama ni, eh. Patigulang oh. Ito na to to. Ta. Unsa ba gusto ninyo? Uy, dito ni. Ay. Nana may ipangutanan ni. Pastilan. O sa ito yo. Kuan, among kauban nawala. Di ba kiidad na tabo ganina? Napagbantay mo sa inyong dalan na inyong antuan. Nay, wala am jud mi tuo ganina nay kay abi na mo gigayaga lang. Pero pasensya na kani tabangi mi noy kay kinahanglan jud na mo makita na among kauban. Sige na, good noy. Tabangin niyo ba? Karon ra bitaw. Busa, wala ko'y mabuhat. O dili tabangan mo. Busa, uban mo sa akong laptas. Dali. Magunsa man diri noy. Pagwat. Manglohod kita. Unod, bukok, unod, bukok. Nalilugan sa matamis na mangitlot na bulbul. Sa lagop at dinama-damang unot. Nagsuyop na itong tanan. Ah! Nagunsa mo diha? Uy, daan man ka lagi. Abi nung nawala ka. Unsay nawala? Na nangihi ba kog nalibang sa kalibunan? Tuwad-tuwad man lagi mo diya. Papila ko be. Ay! May paibanayaw ta! So what's up, mga amaw? Ah guys, salamat dahil sa mga mga bata oh. Yapi siya. Oh. Dami diri sa bukid karon. Aryo, nagkuan. Salamat sa tagayan ning kuan na wala ka pananghid. Balaya po do. So karon na guys, antod sa sunod na mong mga video. Unta like ug share ug ato sa amo ang YouTube channel ug page na mo. Subscribe lang. Salamat.